Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 7 verse 10 hangtod sa 11. Ang giingon dinhi: ang pinakasugo mismo nga nagsaad og kinabuhi, nagpamatuod nga kamatayon hinuon kini alang kanako. Tungod kay ang sala nga nakadakop og kahigayunan pinaagi sa balaod, miilad kanako ug pinaagi niini mipatay kanako. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita kadali sa pinakaargumento ni Pablo sa Romans chapter 7 mga kaigsunan. Ang pinakaargumento ni Pablo mao kini: nga wala gayoy tawo nga pagaisipon nga hingpit atubangan sa Ginoo pinaagi sa balaod. In other words, walay maluwas pinaagi sa balaod, ug wala po'y tawo nga mahinluan mahimong balaan pinaagi sa balaod. Mao kini ang pinaka-concern ni Apostle Paul sa Romans chapter 7 ug sa verse 10 ug 11 sa atong teksto karon. Gihatag ni Pablo ang summary sa iyang naunang gitudlo sa verse 8 and 9 ug isip review atong basahon ang verse 8 and 9. Ang giingon dinhi: apan ang sala nga nakadakop og kahigayunan pinaagi sa balaod nagmugna sa akong kinasuluran ug tanang matang sa daotang tinguha. Tungod kay bulag sa balaod ang sala naglubog nga patay. Buhi ako sa una bulag sa balaod, apan sa dihang miabot ang sugo nabuhi ang sala ug namatay ako. O gisum up ni Apostle Paul ang iyang argumento sa verse 10 ug verse 11 sa atong teksto nga nag-ingon: ang pinakasugo mismo nga nagsaad og kinabuhi nagpamatuod nga kamatayon hinuon kini alang kanako. Tungod kay ang sala nga nakadakop og kahigayunan pinaagi sa balaod, miilad kanako ug pinaagi niini mipatay kanako. Ang verse 8 argumento kini ni Pablo mahitungod sa gahom sa sala. Ug ang verse 10, nagsulti kanato mahitungod sa usapa ka kinaiyahan sa sala nga atong ipalapad sa atong pamalandong karon, nga ang sala limbungan, nga ang sala mangililad. So dunay duha ka bahin ang atong pamalandong. Una, adunay mga statement si Pablo nga kinahanglan natong klaruhon, ug ikaduha, atong ipalapad kining giingon ni Pablo nga ang kasalanan or ang sala mangililad, ang sala limbungan. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pamalandong niining takna. Mudangat na kita sa unang punto. Atong hatagan og clarification ang mga pulong ni Apostle Paul. Una, unsa may buti pasabot niya sa dihang iyang giingon nga nadiskubrihan kuno niya, nakaplagan niya. Wala kini nagpasabot mga kaigsuunan nga nag-research si Apostle Paul, nagtuon gayud siya og duro, and then he came to this conclusion. Kining iyang giingon nga, the commandment which was ordained to life was found in my case to be unto death. Ang pagdiskubre ni Pablo, dili kini resulta sa iyang pag-imbestiga, kundili resulta kini sa iyang kasinatian. Nasinatian niya, nakaplagan niya sa iyang kaugalingon kini nga posisyon, ug na-realize niya nga ang balaod, imbis nga makahatag kaniya og kinabuhi, naghatag hinuon og kamatayon, but pasabot nagkundinar hinuon kaniya. Ikaduha,
Unsa may but pasabot ni ining giingon ni Pablo nga ang sugo gitakda aron maghatag kaniya og kinabuhi. Well, this is a surprising statement. Gumikan kay atong gipamalandungan ni adtong miaging mga semana nga wala gayoy makakaplag og kinabuhi pinaagi sa balaod. So ngano man nga muraog sukwahi ang gisulti ni Apostle Paul sa atong teksto karon. For example, Romans chapter 3 verse 20. Klaro kayo nga giingon ni Pablo nga walay maluwas pinaagi sa balaod. Walay makabaton og kinabuhi pinaagi sa balaod. Ang giingon dinhi, tungod kay pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga pagaisipong hingpit sa iyang atubangan. Sanglit pinaagi man sa balaod, mao ang pagkaila sa sala. So klaro kayo nga giingon ni Pablo nga walay makakaplag og kinabuhi pinaagi sa balaod. Pero sa atong teksto karon, mura og gibaliktad ni Pablo ang iyang naunang statement completely. Unsa man gyud ay ang but ipasabot ni Pablo? Well, obviously dili nato kini sabton sa kinalit nga pamaagi. Otherwise, magkasumpaki ang pulong ni Apostle Paul. And this is a very good principle when it comes to preaching. Kung ang pinakalit nga pagbasa maghatag og interpretation nga sukwahi sa naunang gitudlo sa balaang kasulatan, then dili kana mao ang interpretation. There has to be another interpretation. Well, unsa may but ipasabot ni ini? Wala nagsulti si Pablo nga ang sugo or ang balaod gihatag aron buhaton kini sa mga tawo aron sila maluwas. Pero ang giingon dinhi, gumikan kay ang balaod balaan man, nagreflect kini sa balaan nga kabubuton sa Ginoo, kung matuman lamang unta kini sa mga tawo, makahatag unta kini og kinabuhi. Ang problema, walay makatuman ni ini. Usbon ko ha, ang balaod, balaan, makatarunganon ug maayo. Ang balaod usa kini ka perfect indication nga makahatag nato kini og kalipay ug kinabuhi. Mao kini ang gisulti ni Apostle Paul, and yet giingon niya nga in my case akong nakaplagan nga nagdangat hinuon kini ngadto sa kamatayon. Ang balaod maayo unta kung buhaton ang balaod, kung matuman unta 100%, makahatag kini og kinabuhi. Ang problema, wala gayoy makatuman niini. Ang pamatuod nga ang balaod kung matuman unta maghatag og kinabuhi, mo kini giingon sa Romans chapter 10 verse 5. Ang giingon ni Pablo dinhi, tungod kay si Moses nagsulat mahitungod sa pagkamatarong nga pinasikad sa balaod, nga ang tawo nga nagbuhat sa mga sugo mabuhi pinaagi kanila. Mauunta kini ang ideal, mga kaigsunan. Ang problema, wala gayoy makatuman sa balaod. Exodus chapter 19 verse 5. Ang giingon dinhi, busa karon kung musunod gayud kamo sa akong tingog ug mutuman sa akong kasabutan, mahimo kamong akong bililhon nga panag-iya taliwala sa tanang mga katawhan, tungod kay ang tibuok kalibutan ako aman. Again, Leviticus chapter 18 verse 5. Busa tumana ninyo ang akong mga lagda ug balaod. Kung ang usa ka tawo mutuman ining tanan, mabuhi siya pinaagi kanila. Ako ang Ginoo. This is the ideal. Mabuhi gid unta ang mga tawo kung makatuman unta sa balaod. Ang problema, wala gayoy makatuman. Deuteronomy chapter 6 verse 25. Ug mahimo kining pagkamatarong alang kanato, kung maampingon kitang mubuhat niining tanang kasuguan at tubangan sa Ginoo nga atong Dios, sumala sa gisugo niya kanato. Kung, giingon ni Pablo nga kung, ang problema, wala gayoy makatuman sa balaod. Ang balaod gitakda aron maghatag unta og kinabuhi. Buhaton nimo kini aron ikaw mabuhi. Ang kondisyon kining giingon og kung buhaton nimo kini, if you do it, you shall live. Pero sa ubang bahin sa kasulatan, mga kaigsuunan, klaro kayong gipasabot nga gumikan sa sala nga naglumlum sa matag usa kanato, wala gayoy makatuman sa balaod sa Ginoo. Therefore, walay maluwas pinaagi sa balaod. Muna ang problema. Galatians chapter 3 verse 21 ang giingon dinhi, nan ang balaod ba supak sa mga saad sa Dios? Dili gayod, kay kung ang usa ka balaod gihatag nga makahatag og kinabuhi, nan ang pagkamatarong mahimo gayod nga pinaagi sa balaod. Mahimo unta,
This is a statement mga kaigsunan, pero ang problema walay makahimo niini gumikan sa sala. So unsa man ang kamatuoran mahitungod sa balaod, usa kini ka perfect expression sa balaan nga kabubuton sa Ginoo nga kung buhaton kini sa tawo, makaangkon unta siya og kaluwasan, makaangkon unta siya og kinabuhi. Pero ang problema, dili gayud niya kini mabuhat. Now, diha kang Kristo, adunay kagawasan. Napahiling kawas na kita, gikan sa paghukom sa balaod. Romans chapter 8 verse 3. Tungod kay gibuhat sa Dios ang dili mabuhat sa balaod, nga gipaluya sa unod. Pinaagi sa pagpadala sa iyang kaugalingong anak sa hulagway sa makasasalang unod, ug alang sa sala, gihukman niya ang sala diha sa unod. Ikatulo, unsa may but ipasabot sa giingon ni Pablo nga was found in my case to lead to death. Akong nakaplagan sa akong kahimtang nga kini nagdangat ngadto sa kamatayon. Mao kini ang nahitabo ni adtong miabot kang Pablo ang balaod sa Ginoo. When the commandment came, nabuhi kuno ang sala ug siya namatay. Ang buot ipasabot niini, ang balaod unta nga makahatag kaniya og kalipay, pagkabalaan ug kinabuhi, naghatag hinuon kaniya og baliktad, opposite, naghatag hinuon kaniya og kamatayon, naghukom hinuon kaniya, nagpakita hinuon kaniya sa iyang kapakiyasan ug sa iyang pagkadautan ug mipaypay ang balaod sa dugang pangsala nga naglumlum na sa kinabuhi ni Apostle Paul. Mo kini ang gipasabot nato ni adtong miaging semana mga kaigsuunan. Nalipay kaayo si Pablo sa iyang kaugalingon, kontento siya sa wala pa miabot ang balaod. Nagtuo siya nga matarong gayud kaayo siya. But when the law came, nausab na ang pagtanaw niya sa iyang kaugalingon, na problema na siya, gumikan kay nasabda niya nga siya pakyas, nga siya ilalom sa kapungot ug tunglo sa atong buhi nga Dios. Now gumikan sa sala, gumikan sa gibuhat sa sala sa balaod in the case of the Pharisees and with the Jews and with the Apostle Paul. Gisummarize kini sa Romans chapter 9 verse 31 and 32. Gumikan sa sala, ang balaod nahimo hinuong accelerator nga nakabuhat pa si Pablo og dugang pagayod nga mga kasalanan. Now, Romans chapter 9 verse 31 and 32 ang giingon dinhi, apan nga ang Israel nga naninguha sa usa ka balaod nga budangat ngadto sa pagkamatarong, wala nagmalampuson sa pagkabot ni ana nga balaod. Ngano? Tungod kay wala nila kini tinguha pinaagi sa pagtuo. Apan mura ba og kini pinaagi sa mga buhat, napandol sila sa bato nga makapandol. So wala nila tarunga og gamit ang balaod. Mao kini ang problema. Ang sala nakaapiktar sa tanang katawhan. Mao nga wala nato natarong og gamit ang balaod. 1 Timothy chapter 1 verse 8 ang giingon dinhi karon nasayod kita nga ang balaod maayo kung gamiton kini sa usa ka tawo sa insaktong paagi. But the problem is, gumikan sa sala, wala nato matarong og gamit ang balaod. Mao nga wala gayoy maluwas pinaagi sa balaod. Mao kini gipasabot pud ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 56 ang giingon dinhi. Ang lala sa kamatayon mao ang sala, ug ang kusog sa sala mao ang balaod. So ang makapatay gayud mga kaigsuunan diha sa kamatayon mao ang sala, ug kinsa ang naghatag og gahom sa sala, ang balaod. Ang buot ipasabot niini, ang balaod mao ang nahimong basihan sa sala nga mo accelerate pagayod og duro, mo paspas og duro sa iyang aksyon aron masupak kini. So nakita nato kung giunsa nga gipadaghan pagayod sa sala ang daotang tinguha sa kinasuluran ni Apostle Paul. Ug nagdangat kini sa paghukom, nagdangat kini sa pagkalaglag ug pagka-miserable. Salamat na lang gani kay nakakaplag si Pablo og kaluwasan pinaagi kang Kristo. Romans chapter 8 verse 2. Tungod kay ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nagpahiling kawas kaninyo diha kang Kristo Jesus, gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. So ang sugo nga gitakda unta aron maghatag og kinabuhi,
nahimo hinuong sugo alang sa kasalanan ug kamatayon, ug mao kini ang nagdescribe sa tanang mga katawhan human nga ang tawo nahulog sa sala. Resulta kini sa kasalanan. So Romans chapter 7 verse 8 and verse 11 gipasabot ni Pablo kini sa atong teksto. Ang sala kuno mangililad, limbungan. Basin og makaingon kamo nga gabalik-balik man si Pablo sa iyang punto. Well, nindot nga gibalik-balik ni Pablo ang buti pasabot. Importante gayud kaayo kini nga kinahanglang balik-balikon. Kinahanglang masabtan sa mga tawo ang problema sa sala aron atong masabtan ang solusyon sa Ginoo pinaagi sa iyang grasya nga makaplagan nato diha kang Kristo lamang. Ug mo kini ang problema sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan karon when it comes to eternal salvation. Wa gyud nila nasabti ang kahulugan sa balaod ug wa nila masabti ang doktrina mahitungod sa sala. Ug ang common kaayo nga makapandol sa mga tawo between them and salvation is the failure to understand the biblical doctrine of sin, the biblical doctrine of the law. Now, kung atong tanawon ang problema sa atong nasod karon, dili man financial ang atong problema, dili man political problem, ang problema nato moral, mga kaigsunan, moral problem. Ang solusyon sa problema sa atong nasod, dili education, dili culture, dili statistics. Now, ang solusyon mga kaigsunan nga mailhan sa mga tawo si Kristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, maghinulsol sila sa ilang sala. Ang mga tawo karon wala na gyud nagtuo mahitungod sa sala. Unya ilang i-explain ang problema sa mga tawo in terms of psychology. There is only one explanation. Ang sala nakakuha og kahigayunan nga magmugna og daghan pang sala. Ang gigamit sa sala nga accelerator mao ang balaod. Niadtong nadawat sa tawo ang balaod, ang sala mi-react dayon, mimugna og daghan pang sala aron mapildi ang kabubuton sa Ginoo. But in verse 10, gihatag ni Apostle Paul ang lain na usab nga paglarawan sa kasalanan nga limbungan kini, mangililad kini. And if you will read the entire Bible, puno kayo niini nga pagtulunan ang balaang kasulatan. Again, dili mo tuo ang psychology niini, pero kung atong basahon ang 2 Corinthians chapter 11 verse 3, ang giingon din hiyo, apan nahadlok ako nga sa susamang paagi nga ang bitin miilad kang eba pinaagi sa iyang limbong. Ang inyong mga hunahuna mapatipas gikan sa sincero ug putli nga debosyon kang Kristo. Ang sala mangililad. Ephesians 4:22, nga hubuon ang inyong daan nga pagkatawo, nga iya sa kanhin ninyong matang sa kinabuhi ug dautan pinaagi sa malimbungong mga tinguha. Hebrews chapter 3 verse 13. Apan dasigan ninyo ang usag-usa matag adlaw hangtod sa gitawag kini og karon, aron walay bisag usa kaninyo nga pagahion pinaagi sa pagkamangililad sa sala. So mangililad gayud kaayo ang sala. 2 Corinthians chapter 2 verse 9. Ang pag-abot sa tawo nga walay balaod mahitabo pinaagi sa pagpanglihok ni Satanas uban sa tanang gahom ug mini nga ilhanan ug katingalahang butang. Mangililad ang sala, gumikan kay ang author niini si Satanas nga limbungan. And that leads us to the second point, ang pagkamangililad sa sala. Ang punto ni Apostle Paul, mga kaigsunan, is that dili lang kay gamhanan ang sala limbungan, mangililad, bright ang sala. It is because it is true of sin nga kitang tanan nakasala. Ang sala nagpadayon gihapon bisan pa sa kahibalo nga nadawat sa mga tawo mahitungod sa epekto sa sala. For example, ang sigarilyo nga Marlboro or bisag unsang brand, doon na nagani picture nga gaingon, warning, cigarette smoking causes cancer. Unya doon ay mga picture nga hadlo kayong tanawon. Pero ang mga tawo manigarilyo gihapon, mupalit gihapon og sigarilyo despite the warning, buhaton gihapon nila ang dautan, ang makadaot kanila. It is because of sin, mga kaigsunan nga mangililad. Now, giunsa man sa paggamit sa sala ang pulong sa Ginoo in order to deceive us? Well,
ang sala muriak dayon mangilad. Una, iyang tuison ang balaod sa Ginoo. Remember, ang balaod maayo kung ato kining buhaton sa insakto nga pamaagi, but because of sin, pagdawat nato sa balaod, milihok dayon ang sala, giilad ta, gituis ang pulong sa Ginoo. Unya i-revise dayon sa tawo ang balaod sa Ginoo. Moingon ang tawo nga, as long as wa gyud nako kini actual nga gibuhat, okay ako, wala ko nakasala. Pero ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, kung mutan-aw ka sa babayi nga adunay kaulag sa imong kasing-kasing, bisan pag wala ka pa nanapaw in actual action, mga kaigsuunan, nakapanapaw na di ikaw sa imong kasing-kasing. Now ikaduha, kung mahulog kita sa sala, ug ang atong konsensya musamad ka nato, ang sala muriak dayon, muingon nga wala na kay paglaom, dili na ka mapasaylo sa Ginoo, mao nga pagpakasala na lang ay nalaghunahunaan ang imong kaluwasan diha. So that is another limbong sa sala. Well, ang uban muingon pud nga, di ba, kung buhato nato ang daghang sala, mas daghan ang grasya nga ihatag sa Ginoo kanato, mao nga pagpakasala. Ayaw problemaha ang sala. Ang tawag ni ana mga kaigsunan, antinomianism. Ingon ana ka mangililad ang kasalanan. Ikatulo, ang sala mangilad kanato pinaagi sa pagmugna ug pag-alkontra sa atong kinasuluran batok sa balaod sa Ginoo. Hunahunaon nato nga ang balaod sa Ginoo makatangtang sa atong kalipay. Killjoy ang balaod sa Ginoo. Ikaupat, ang sala muilad ka nato pinaagi sa paghunghong sa atong kasing-kasing nga grabe ra pud kayo ka istrikto ang pulong sa Ginoo. Gahatag og sugo nga murag imposible man nga matuman nato. Unya ang makaalipay nato mo ang ibawal sa Ginoo, dili makatarunganon ang Ginoo. And so, gadumot kita sa kabubuton sa Ginoo, gadumot kita sa balaod sa Ginoo. Unya ang mga psychologist karon ilang i-reduce ang sala ingon nga self-expression lamang. Unsa pa, ang mga psychiatrist karon mangita og pamaagi nga ma-explain nila ang sala pinaagi sa intellectual nga pamaagi. Nga di gyud nila ang kunon nga sala kining butanga. Moingon sila nga dili man sala ang pagtan-aw og laway nga talan-awon. It's just self-expression. Grabe kayo mga kaigsuunan. Unsa pa, malimbungon kaayo ang sala pinaagi sa pag-advertise niini sa mga tawo. Gi-advertise sa sala nga makalipay kaayo kini, maka-enjoy kaayo kini. Kumutan-aw kag advertisement sa mga bino sa TV, Fundador Tanduay, ang gipakita gayod malipayon kaayo ang managhigala, adunay enjoyment, adunay jamming, makalipay kaayo kung sila naghubog-hubog. Mao kanay gipakita sa advertisement. Pero wa gayud gipakita sa advertisement nga daghang mga nag-inom, daghang mga kauban sa panaghubog-hubog nga sila ang nag-inunayay og sinumbagay og nilubaay nga ang tawo musuka, murag wala nay buot, muhigda gani sa kaugalingon niyang suka. Dili ka na ipakita sa sala. Mag-advertise ang sala nga ang resulta niini kung buhaton kini sa mga tawo, enjoy. Kalipay ang gihatag niini. Og ang sala mangililad pinaagi sa pagtabon sa tinuod nga consequence niini. Unsa may gisulti sa bitin ngadto kang iba, dili gayud ikaw mamatay, ayaw tuo sa Ginoo. Kung imong kanon kining gidili nga bunga sa kahoy, sa kaalam, sa dautan ug maayo, dili gayud ikaw mamatay. Mao nga daghan kaayo ang magpakasala karon nga naghuna-huna gayud nga malusutan nila ang ilang sala nga walay consequence silang madawat. 2 Peter chapter 3 verse 4 ang giingon dinhi. Sila muingon, hain naman ang saad sa iyang pag-anhi. Tungod kay sukad ni adtong mipanaw ang atong mga katiguangan, nagapadayon man ang tanang mga butang sumala sa kung unsa ang ilang kahimtang sukad pa sa sinugdanan sa kabuhatan. So, manglimbong ang sala sa atong hunahuna nga okay lang, things will happen normally, walay silot ang sala, walay consequence. Mao nga dunay mga grupo nga di gyud ganahan sa doktrina sa impyerno, mga saksi ni Jehova nga dili mutuo nga dunay impyerno. This is one of the manifestations of sin. So walay impyerno, but pasabot okay lang kang magpakasala kay kung mamatay ka, wala may impyerno. Kay ang Dios sa gugma, so syaro
Ang Ginoo makaagwanta nga dunay tawo nga maganto sa impyerno hangtod sa kahangturan. So they want to forward the idea nga walay impyerno, walay consequence sa sala. Ingon ana ka mangililad ang sala, mga kahigalaan. Now, buot mo bang makita ang pagkamangililad gayud kaayo sa sala? Tutok didto sa cross sa Kalbaryo. Gaantos ang atong Ginoong Hesukristo. Namatay siya didto sa cross sa Kalbaryo aron matagbaw ang hustisya sa Dios ug aron matagbaw ang gugma sa Dios. Adunay tunglo ug kapungot ang Dios batok sa mga makasasala apan wala kitay ikabayad aron matangtang ang kapungot sa Dios, aron mapalong ang iyang tunglo. Si Kristo mao ang nagbayad, iyang gisalo ang tanang tunglo ug kapungot sa Dios batok unta sa atong kasalanan. Iyang gidawat kining tanan didto sa krus sa Kalbaryo. Giantos ni Kristo ang tanan, gumikan kay ang sala miulipon sa mga katawhan ug nanginahanglan gayod ug manluluwas nga musakripisyo aron masulbad ang problema sa sala. And this is because of the love of God. Ephesians chapter 4 verse 17 ang giingon dinhi. Karon kini akong isulti og barugan diha sa Ginoo nga kinahanglang dili na kamo magkinabuhi sama sa mga hintil diha sa pagkawalay nahot sa ilang mga hunahuna. Ang sala, mga kaigsuunan, iyang pangitngito ng atong hunahuna ug panabot. Ug mao kani hinungdan nganong bisag balik-baliko nato og wali ang ebanghelyo, dili gihapon kini masabtan sa mga tawo. Bisan pa ang kamatayon ni Kristo didto sa cross, imbis nga klaro kaayo ang gitudlo sa Biblia nga gibuhat kadto ni Kristo kas alamang alang sa tanang panahon. Pero ang gitudlo sa dako kaayo nga grupo nga dili paigo ang gibuhat ni Kristo didto sa cross. Kinahanglan gayod nga sa matag adlaw atong kanon ang literal nga lawas ni Kristo. Atong kanon sa matag adlaw, mga lawat kita kanunay as much as possible aron mahinluan ang atong sala kay kulang pa ang gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Mga higala, klaro kay ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 14 nga pinaagi sa bugtong nga sakripisyo ni Kristo ang tanang mga mutuo kaniya sa tanang higayon, maluwas gayod, mahimong hingpit at tubangan sa Ginoo. Ang sala mangililad, mo nga dili kita magpailad, mga higala, igo na ang gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Ang pagkamatarong ni Kristo, igo na nga igasulob kanato aron kita mahimong putli at tubangan sa Ginoo. Ang dugo ni Kristo igo na nga ilimpyo sa tanan natong mga sala. Ang gahom ni Kristo igo na nga mubag-o sa atong kasing-kasing. Ang pagtuo nga walay buhat, patay. Mao nga ang tanang tinuod nga gihatagan og pagtuo sa Ginoo, gihatagan usab niya og bag-o nga kasing-kasing, bag-o nga hunahuna. Mao nga ang giingon sa Biblia, ang tanang mga anaa kang Kristo bag-o nang binuhat. Dili na sila pariho pa kaniadto, nausab na ang dagan sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Sa record sa Ginoo, limpyo na sila, hinlo, wala nay sala, napapas na, natabunan na sa dugo ni Hesukristo, nasuluban na sila sa pagkamatarong ni Kristo. Apan sa actual mga kaigsuunan, ang tinuod nga mga luwas adunay ebidensya. Nagatubo sa pagkabalaan, sa pagkamatarong, nagkaliwat og duro sa atong Ginoong Hesukristo. As the years go by, aduna gayoy pagtubo sa atong pagkabalaan, isip ilhanan nga kita anaa sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang klaro kaayo nga gitudlo sa balaang kasulatan. Now, ang mga Christians mailad pa baghihapon? Yes, mailad. Mao nga kinahanglang mag-amping kita. Pero ang mga Christians kung mahulog sa sala, ang balaang espiritu, matinud-anon nga mulihok, muhampak sa mga anak sa Ginoo, mo disiplina ang Dios sa iyang mga anak. Mao nga ang ilhanan sa usa ka tawo nga tinuod nga Kristohanon, nga kung siya makasala, magkisi-kisi dayon, maguol kaayo siya,
ug mubalik dayon sa Ginoo diha sa dalan sa paghinulsol. That is the characteristic of the true Christian. Higala tinuod ba ikaw nga Kristohanon? Mahimo lamang ikaw tinuod nga Kristohanon kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug mudangup kang Kristo ug mutuo lamang kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.